mga bag-ong kalambuan, mga proyekto o programa sa kagamhanan, may nungdanong isgutanan nga may kalabutan ang katawhan. Kapihan sa PIA. Dini nato sayran ang katikaran sa nagtrabaho nga kagamhanan. Kapihan sa PIA. Dini usab nato masabtan ang mga mahinungdanong katikaran aron ang katilingban atong kagamhan sa paghimo sa tukma ug makinadmanong desisyon. Kapihan sa PIA. Usa ka oras nga programa nga gidumala sa Philippine Information Agency Bohol ug hatod kanato sa DYTR-FM. Ug karon, aniya ang atong ikauban sa pagpangapi. May gala kumusta? May adlaw na sab kanatong tanan. Once again, nga nasabkitan ng laing segment sa atong kapihan sa PIA nga atong makita sa PIA Bohol Facebook o YouTube channels. Nga mga igala, matag Biyernes sa alas 4 ngadto sa alas 5 inyong mabati usab ang replay ni atong kapihan sa PIA sa atong paboritong istasyon sa DYTR. May igala sa Philippine Information Agency, sa atong mga officials gikan sa Central Office, atong mga Director Generals, atong mga Deputy Director Generals, sa atong mga opisyales sa Regional Office, si RD Fayette, si ARD Rachel, sa atong mga managers all over the provinces, sa atong mga GICs all over the Visayas, sangan sa Philippine Information Agency mga higala, kini si Ray Anthony Chu, kauban ni LV Bongosya, ug ni Jose Rinutista, apil pod si Rolly Uy, nga atong JO. Kami manghinaot nga kamuntanan na sa maayong panglawas ug karong adlaw manghinaot ang atong iandam atong kaugalingon labi na gyud sa atong mga empleyado nga naa sa pribadong sektor nga mao'y mabulahan sa kasayuran nga atong ipadangat karong adlaw. Okay? So mga igala, sangan sa PIA magsugod ta sa atong hisgot-hisgot karon nga atong ipailan na nato atong mga resource persons karong adlaw, no? Atong segment karong adlaw mga igala kabahin sa SSS ug sa mga programa nga ilang ikapadangat ngadto sa atong mga kaigsunan, labi na gyud tong nanarbaho sa pribadong sektor ug katong uban nga naas gobyerno pero dati nagatrabaho sa pribadong sektor. Pareha na to ani. Mura tagkalag nga wa mahiruna. But anyway, may gala for our discussions karong adlaw magtutok ta sa kining may SSS, kining ato sang pension booster sa SSS. So niya ato po pangitan-on unsa ang mga bagong kalambuan sa serbisyo sa SSS labi na gyud sa atong mga kaigsunang bulanon. So mo nay unod sa atong isgutan karon. So atong i-introduce ninyo ang atong resource persons. Gikan ni sila mga important na gikan mismo sa Cebu, no? Unahon nato ang atong senior communications specialist sa SSS. Atong imamaton sa kanginan si Sir Sherwin Dan Sulibaga. Sir Sherwin, maing adlaw sir ug welcome sa kapihan sa PIA. Thank you Sir Ray ug good morning sa atong mga kaigsuonan diri sa Bohol nga nagtan-aw sa atong live feed ug magtan-aw on a later date. Maayong buntag kaninyong tanan. Okay, yung uban ni Sir Sherwin mga igala ang atong igala sa information officer ug ang member services senior member service representative si Ma'am Hazel Navarro. Ma'am Hazel, maayong adlaw, welcome sa kapihan. Maayong adlaw ug maayong adlaw sa atong mga nag-follow sa atong kapihan sa PIA. Okay, so magsugod ta. SSS kung ang gobyerno na ay kaugalingon nga security system para sa ilang mga empleyado, ang private sector sad na no ang SSS mo ni ang kauban sa GSIS nga naghatag og seguridad sa tanang mga trabahante sigun sa mandos balaod. So balaod ni dili mahimo og dili na ta musunod ani. In fact mo nay rason nga kinahanglan ipaligo na to ang atong kasayuran kabahinan ni tungod kay daghan pa sa atong mga kaigsuonan labi na gid sa katong na-employed sa private sector nga ang ilang mga employer gusto pud makasave og jutay unya to the point nga ang ilang mga trabahante mo ay mahibutang sa alanganin, no? So that's why naatay SSS nga Mga bagong kalambuan, contribution mga proyekto o programa sa kagamhanan, na ay tay makuot gawas sa atong kuutonon kanunay, no? Ang atong mga empleyado. So mo ni mga higala nga naata karon. And this time doon na daghang mga pamaagi, no? Usa na ang serbisyo sa SS kaning there is a shift in a way nga kasagarang mga empleyado
wala na kaayo makasunod ani tungod kay naa pa sila daghang mga trabaho niya kani mga changes atong mga palisiya kining may SSS unsa man ipasabot palihog sa atong mga kaigsunan. Sir Sherwin? Yes, sir. My SSS Pension Booster. Actually, mo niya ang akong perming opening question no, every time na atay discussion on My SSS Pension Booster. Gusto ba kang mudako ang imong pension unya inig-retire nimo at the age of 60? So, if the answer is yes, enroll ta sa My SSS Pension Booster. So, by the name itself, Pension Booster, dili ni siya, Sir Ray, ha, mga kaigsunan katong booster nga i-inject, no? So, kay mo ginay ko na, unsa man na, magpa-inject na po niyo. So, Pension Booster, pasabot, naa kay madawat sa SSS nga benefit on top sa regular benefit nga mong madawat sa SSS. Let's just say, when you reach the age of 60, mo retire ka, na kay dawaton nga retirement benefit sa regular program, and then kung naa kay contribution sa My SSS Pension Booster, magdawat sad ka og pension ana. Alright? So that is an additional Sa duhay mo benefit. dawaton. So duha na Correct. yung dawaton. So that's why it's called Pension Booster. Boost na yung pension, no? Okay. So, unsa ang pag-avail? Naatay duha ka klase ang mandatory o voluntary. Okay. Tagalan natong context ang atong mga igsuon nga naminaw o nagtan-aw karon sa atong program, no? Sir, unsa tong nasad lagi na amin nadunggan before kanang WISP, Workers Investment Savings Program, nya napagid toy WISP Plus. Usay kalahian ana sa kanang My SSS Pension Booster. Actually, the My SSS Pension Booster is the former WISP o WISP Plus. So, wala na tong WISP o WISP Plus, bag-o na ang pangalan. So, muna na yung My SSS Pension Booster. So, unsaon pag-enroll? Now, duha ka klase. Kung halimbawa, ang usa ka empleyado, Sir Ray, mga kaigsunan, nagsweldo siya og 20,000 above, no? Munang iyang sweldo, 20,000 above, automatic siya ma-membro or ma-enroll sa My SSS Pension Booster. Now, let's just say, 20,000 yung sweldo, na equivalent na contribution na. So, part sa iyang contribution, muadto sa pension booster. So, dili niya kinahanglan mo kuha o additional fund sa iyang wallet para mo contribute dito sa My SSS Pension Booster. So, automatic na sa imuhang payment, of contribution payment, na ay padung sa regular program, na sa portion nga mo adto sa My SSS Pension Booster. Now, the next question is, Sir, what about ang katong members nga nag-income og below 20,000? Diba? So, diha mo sulod ang katong voluntary na to. Okay. Sila, hulugan sila sa ilahang employer, no? Let's just say 15,000 niyang sweldo niya. Ako gusto kog naay inat or naay puno ang ako ang pension nga madawat later on when I reach the age of 60. Okay. Pwede siya mo hulog sa pension booster. Okay. The minimum amount is 500 pesos. So, out of the pocket nga. Iya hato siya. again. Ang nakanindot ana Sir Ray, mga kaigsunan, is that dili siya mandatory nga kada bulan jud mohatag ka, no? Kay kung dili ka makahatag, ma-disqualify ka, dili. So, depende ra sa imuha kung kanus ka maghulog sa imong My SSS Pension Booster. So, pwede ba ron, let's just say, na kay 13th month. Ang imong 13th month, portion sa imong 13th month, hala dito ibutang sa My SSS Pension Booster. Okay. So, pwede at least na kay additional savings. Okay. So, klaro na kayo mga igala, no? Simple ra kayo, hindi mo una-unaon. May mong, for now, like for example, og naa kay, pananglitan imong salary yun kintay, naa yun approximately nasa 20,000. How much would this be sa imong contribution sa kwan? Ang Kaya usually, ang regular nga gikolekta na to sa 20,000, pila man ganin ni sir? 15% man taron. Okay. So, sa 10,000, 1,500, sa 20,000, 3,000. Tama ba, Ma'am Hayes? Ako pagitan, ikalkyusan Okay. ako. 15 So, times to sakto. so 15% man. So, ang 3. Ang kanang sa 3,000 padung na sa regular program na pilay
kung 20,000 above ha. So kung igo ka ni tama og So 20, sakto rin yun na. sakto ra padung pa na sa regular program. Okay. Now, kung over 20,000, narikag 20,500 ka bracket or 21, so ang imong contribution would be 3,000 plus. So the 3,000 padung sa regular, ang katong kapin padung pa sa imong my SSS pension booster. So that's how it works. So mas nindot ni og over 20 ang imong salary, hindi makakaibaw actually, no? Nga na-appeal na kana. Yes. Correct. Ang effortan lagi nato ani would be kitang magboluntaryo nga muhatag, no? Like Yes. for example, ako naman sa gobyerno niya karon wala na mi sa SS kay nanam ni Ms. GIS karon mobalik mi sa SS isip murag voluntary sad nga membership, no? So kana pwede sa ugbaw akong basihan ang akong sildo or either mo opt ko nga mohatag ko og 500 for my pension booster. Yes, Pwede. actually for voluntary wala man tay require nga amount yun, Amount yun, no kay pila. being voluntary depende sa imong kung pila ang kaya sa imong budget, budget. no. Now kung sa amount nga imong napili para bayad sa imong contribution gusto ka mo puno, ikaw na kadoy mo additional o bayad para sa imong may SSS pension booster. Kani sir, would there be a pananglitan, bracket kita pananglitan kami nga wala na sa system naata sa SS ay trisado ta niya. For this month like mobayad ko o kana kita 1,000 per month. The following month murag 500 ra akong igatag as voluntary, okay ra ba na siya or kinahanglan i-sustain ko nimo nga 1,000 per month? That's for the regular contribution. regular, sir. Yes, pwede. Wala tay gingon niya, "Uy, dili na pwede kay may violation ka, dili pwede." So, pwede ka mag-ambak-ambak kung asa nga bracket. Pero ato lang i-note or atong i-highlight nga kung fluctuating ang imuhang MSC o kanang gitawag tong bracket ba, nana siya impact dito sa benefit nga imong madawat, di ba? Kay kung inig-file natong Okay. benefit, ang atong tan-awon is ang average man. So ang average monthly salary credit. Now if it is fluctuating ang imong contribution, birahon sa katong gamay Gamay. imong contribution, ang imong average monthly salary credit. So the effect would be gamay po Mugamay po. ang imong Madawat benepisyo. madawat nga benefit. So that's why we recommend na kung unsa tong imuhang nasugdan Naandan, or naandan nga monthly salary credit, i-continue siya. Dayon ako lang i-highlight po, pwede na siyang fluctuating kung depende sa imo no? Kung 55 years old below. Pero when you reach the age of 55, dili na pud ka pwede mag-fluctuating ang imong contribution. Kaya natay gitawag nga no abrupt increase in contribution payment. So, one bracket per year lang ang pwede nimo ma-adjust kung ikaw nakatamak na or naabot na sa Sa edad nga 55. 55 years old. Okay, kay bata ani. Pwede man jud actually imong duwaon, imong dako kalit, no? Kay by after 55 daghan kag savings, pwede nga mong ipuno dahil na to. So at least og kuan naay bracket nga pwede na nimo sakyan ani. Sunod na sa garahan di ka mo invest. Dili nimo kuan swamp ang entero system kay basig ganahan kay butangan nimo 1 million dayon na. Pwede sa Ray sa my SS pension booster. Imong 1 million hala dito ibutang. Patulog ka dito. Para duhay mo ang kuan, pero kay dili man gud na mo pwede sir nga kanang palanglitan nag 750 ka ato 54 years old ka, Okay. 750 ka, o nga, igabot ni mo 55 kaya big 5 years naman lang kuwang ni mo, gusto kang dakong pension, diretso ka 5,000, dili siya pwede. So, Sa one sunod nga bracket ra nga per pwede nimo. year. Okay. So, manginaot nga klaro mahigala, no? Okay, nindot ni siya atong gusto lang gid ani actually is para sa atong mga kaigsunan nga katong naa sa ubos nga ganahan ka mag-save unta niya. Kani lagi nga atong kwarta like I have a daughter nga naa sa private karon nasa sa mga hospitals diri. Dahil siya nga kuan man gyud kanang akong gitan-aw gyud kinalan ako yung mga 20% nga savings sa sweldo. Iko nga para sa imong edad karon ya na magasbalay, so you could even go higher. Siya nga mao na yung style pud karon na at least nako i-cap nga 20% nga savings sa iyang tanang sweldo. Unya iyang style is magbilin na siya og 200 sa iyang wallet.
tuat tanan sa ATM. Kaya nga no kuno, ug naa ko na siyang wallet. Dali ra Tinga ko. siyang mawarap galit. Dali ra Dali ra kauton. kayo kung ano no. So hall kong gingon nga mo na gitawag adult money, kiddie spending. Correct. Kaya masinsilyuan na Oo, wala. wala na yung pasta na yun. Okay, so mo niya itong gitan outside alang sa itong mga kaigsunan ng mga tricycle drivers. And by the way, itong panawagan nga doon sa itong mga kaigsunan nga naa sa informal sector, no? Kay kanilagi nga itong informal sector, waman gyud tay coordinator ani nga magkolekta para nato, no? Doon ay programa sa SS at trugong ibalik kung saan nila pag-attend sir. Sa pag-avail sa mga programa para sa informal sector, tricycle driver, habal-habal, yun ani. Unsay Oh, pamaagi? ang kanang atong naa sa informal economy ng Yeah, mga yeah, yeah. members nato, pwede sila magpa-member sa SSS as self-employed, no? Katong mga fishermen, mga farmers nato nga mga igsoon, pwede sila magpa-member sa SSS as voluntary or self-employed nga mga individuals para makabayad sila sa ilang contribution, in effect maka-avail sila og SSS benefits. Now, we have this program kining Contribution Subsidy Provider Program. In fact, last 2023, diri mismo sa Bohol, Sir Ray, if you can recall, natay Memorandum of Agreement gipirmahan si SSS o usa ka law firm diri sa Bohol, Yeah, yeah. kundi siya ang nangita iyang beneficiaries. So if I remember it correctly, 24 kabuok nga beneficiaries nga nabilong sa informal economy. Then sila ang law firm ang nagbayad sa ilang contribution for 6 months. So after 6 months, i-revisit na po nato kung say buhaton, either ilisan ba ang beneficiary or i-continue for another 6 months. So we are very happy nga naay mga companies or mga private institution nga support anang ato ang lakang. Okay. And we hope nga daghan pa og mga companies diri sa Bohol nga mo follow sa katong gihimo sa katong partner nato nga law firm. Siguro in a form of kana bitang CSR nila, corporate social responsibility. Yeah. So we would like to recommend nga kung pwede as part of our CSR mo adapt ta og pila ka beneficiaries nga naa sa informal economy nga tagaan natong contributions, no, for pila ka Gamay ra kaayo yun, actually, kami oh. mag-determine kung pila ka months. So, private companies or government institutions, pwede So, sa pwede ato sa government institution. Contribution Subsidy Provider Program, CSPP. Oh, naghatag gani sila og check, sir. Pag February 14, nag-turn over sila og check sa katong ilang gipangbayran nga 24 kubok members. Okay. So kana sad no, pwede na actually labi na gyud ro mga panahuna nga padong selection ba. Mao gyud. Okay, daghan man kaayo mga hatag yun, di ba? Kay I don't know unsa ning mentalidad ba ni kultura ba na to. Pero ganahan sa takayo nga mga hatag kung mo mangayo ani, ug naay mo offer nga ihatag, then ani na lang tingali para sigurado ta nga dili na to madawat karon unya. Di ta mo una ba nga natay hibal balos kinahanglan no. Mas maayo ni ato na to ipabutang dito tungod kay atong gitanaw is ang seguridad sa atong kaugalingon. And at the same time, we're contributing for other members nga ganahan nga muhuwam sa pundo sa SS. Tabanganay tani, kung di ta magtabanganay kay bawo magita nga mga kita ra sa mga alkanse, no? So nice ni nga concept ang Contribution Subsidy Provider Program. Niya napay usa katong atong murag katong bitaw murag alkansiya nato nga SSS, no? Pwede sa to nga pwede na to himuon, mas nindot daw nganto sad kay mo nga ato jud kaugalingon nga kuan sa unsa ka gamay unsa ka dako sa atong kita for the day pwede ta gitagak na to aron na magamit na to para sa atong contributions. Ingon ana mga higala, kani sila do na by opportunity for pwede ba sila ani atong WISP atong Pension booster. Pension bond Pwede, booster. pwede. Yes. Pwede. Actually, ako lang kuhaon tong giingon nimo ganiha Sir Ray, no, nga kasangga collect program, no. Ang atong gitargetan isa sa siya ka program ng SSS kundi natong gitarget katong mga job order workers. Oh, Yes. yes. Naking partner ta sa mga LGUs. LGUs, no, nga Yes. ang okay na tong mga regular employees o GSIS man. What about ang katong mga GOs? job order workers, contract of service employees? So kinsa man karon ang muhatag og protection nila kung simba ko masakit sila or mag-retire na sila or simba ko mawa na sila. So that is why we created this initiative, Kaltas Collect Program or Kasangga Collect Program, kung diin katong mga job order workers ang LGU mismo ang mo deduct sa ilang salary
para bayad sa ilang SSS contribution. Now, kini nga mga programs, Sir Ray, mga kaigsunan, dili lang ang kanang JO or ang katong fisherman or farmer ang atong natabangan, kundi pati ang ilang pamilya. So, Yeah, yeah. mo-retire siya, dili naman siya ang maggasto sa iyang retirement benefit, iya na ihatag sa iyang family. Kung simba ko, mawa siya or mamatay siya, ang iyang spouse ang makadawat og benefit from SS. So, we are not only helping that particular person, but also his or her family. Okay. So mo ni mga na itong gitanaw kay mo kita nga panahon sa kagitit gyud, panahon sa kalisod. Mas nanindot, mas maayo gyud og naanta lagi kay okay ra man anas gobyerno kay makaloon man sila GSIS labi na gyud og nay calamity, automatic na sila. Pila dayon mo na ilang gingon og alone again naturally. Okay. So going forward ani mga higala, so clearly 500 pwede nga imong 500 ang minimum sa kuan no para sa voluntary unya at least over ani o over imong sweldo over 20,000 di na ka mag-uol kay automatic ka na ay so dito no. Correct. Unya ang nindot lang og pananglitan over 20 unya imo pa sug padak-on like how would that be? Pananglitan ang sweldo is 21,000 kay ko nga 3,000 ray mudong sa akong regular. Unya, ang gamay na kaya akong contribute sa akong kuha, no? Sa akong booster kay pila naman to gamay naman lang mahibilin sa 21. Yung gibayad. So if I would opt for a bigger contribution nga akong ipakuha sa akong sweldo nga dili na ko mag-hustle every month. Unsay pamaagi, sir? Kung employed ka, dili ka pwede maka-increase because your contribution is based on your monthly income, right? So, for example, if you are earning this amount, nanay corresponding amount of contribution. From there, diha kuwaon ang para sa pension booster nimo. Okay. So, dili ta pwede Walay leeway kung pa-increase. So, pa-increase ra na, Sir Ray, kung mo-increase po ang imong sweldo. Or siguro mag-voluntary ka katong Okay. So go voluntary ang option. voluntary. Butang. Okay, so nindot Pero- og aray ka Aray ka sa employer, sir, padaki akong ako ang contribution sa my SS pension booster. Di pwede. Kasi depende sa imong sweldo. kaya naka-fix man na siya nga kuha, no? So Pero- kani ang option is adto tas voluntary atong idungag ngadto. Unya how easy would it be? Unsa ka sayon? Unsa ka lisod, Ma'am Ace? Sayon ra siya kay nano kung voluntary naman gani ka mo adto ra man ka sa imong online account unya pwede naman ka ka-generate nga tuog PRN nga mo pay ra ka sa imong provident fund or sa imong katong pension booster. So, i-click ra to siya nimo, butang nimo ang amount, mo generate siya PRN. Ang gamiton na to nga PRN mo to siya pwede sa kabayad sa mga GCash or e-wallets or any online banking. Okay. Need ra siya PRN ibutang para ma-post dayon to siya nga imong kato imong pension booster. Okay. So ana na ka sayon, no? Nindot sad actually kung kamo karon naminaw mag-download na mo daan sa SSS apps, no? Kay aron adto nimo makuha ang serbisyo nga di na kakinalan mo lakaw, no? Pananglitan, gaaway na ng kwarta sod sa imong GCash. Sayang ba nga na opportunity nga pwede ka nga maglingkod sa balay, investment for the future mo ni mga igala kita na booster sa imong pensyon, no? So pila ka katuig nga naa diri mausad na ma-accumulate ang tanan mao pud nay madawat nimo pananglitan ini panahon nga mo retire na ka. So mo na simple download sa app sa SSS unya i-navigate na dito pangitaan ng provident fund actually ang katong booster nga atong giingon aron makasugod na kakaron dayon kay bawta nga kining di na to sugdan karon makalimutan yan kanindot ani would be ato sa imong GCash nga account sad pangita dito og dunay option dito nga mo remind nimo every time nga kinahanglan ka mo bayad. Oh, mao na akong gibuhat sa akong Spotify kani sa atong mga monthly nga mga bills. Ana, ma-remind ra ka dayon nga oy karon ayo lang pud i-remind nga kanang karong semana i-remind ka tingali mga sunod semana i-remind na ka diya karon kay aron di ka ma-stress wag mo na matikuangan ko porta uspayan na ma-remind ka ana and then
masayo na lang, narakas balay. So this is actually investment at the tip of your fingertips. No? Fingertip investment na. Okay. Sunod, sa sunod na itong ganahan nga istorya towards this, kaning SSS booster, pension booster. Kana akong awhag sa atong mga kaigsunan nga naa diri sa Bohol is atong pahimos lang ang kada mga programa ni SSS para nila, no? Na-mention si Sir Ray ganiha nga at the tip of your fingers. We invested on that particular programs kana atong digitalization ba nga madala ang mga services ngadto sa online. Kay especially diri sa Bohol, given our limited number of branches, mo biyahe pa ka, layo kayo mo biyahean, dayon mag-agad pa ka sa schedule sa biyahe, di ba? So, mato ka sa office, hindi ka mo to, daghang tao. So, mukaon sa imuhang time. So, instead nga, muadto ka sa branch, dito na lang ka sa online. Labi na ang pagbayad sa contribution. In fact, this morning, namin nadawat nga concern about sa form, sa pagbayad. No? So, I asked our section head sa MSS sa Tagbilaran branch, why is it a concern ang kanang payment form? Pwede na unta magbayad, i-inform nato sila na dili na kinahanglan ang payment form kung makabayad ka sa GCash. All you need is the payment reference number, di ba? So dili na dapat nato i-issue ang kanang form. So tuduan nato sila unsay mga laing pamaagi nga makabayad sila sa contribution nga dili na magamit ang form sa kanang GCash, ang PRN online na pud sila, di ba? So para dili na pud gasto sa part sa member. Unya, this time atong decongest ang office sa SS kay karabuhan. Mula ba yung kung ganito kay na may regular nga monthly press con ang PSA, no? Silingang opisina. Makita jud kada anang kanang opisina nga puno gyud siya kanunay, no? Unya, kay bota nga payments lang nga itong hunaw-naon, daghan ka ang partner payment stations, no? Ang SS. Kunya, dili kay kanara, mga itong mga employers, pwede man actually nga ato na sila mubayad sa ila. So, at least, usaw, na magaling mubayad, usa na lang kabuok sa ilang intiro kumpanya nga mga nagyan physically. Kay bota nga naidaghang mga kaigsunan sa nato diri sa Bohol nga mga adlawon itaw gikan niya mailang mo kanunay ning sakyanan nato nga naa kining mga adlaw no gani abot sa Tagbilaran namo koy makadungan o permi o pamahaw diri nga gikan pa nagi-jacket pa in town bitaw gikan pa gyud sa bukid kay mobayad sa SS unya ato nagingnan nga kanang pwede naman nga online na siya nang siya nga adoy wa man koy cellphone ko nga pwede na adto sa munisipyo panghangyo dito kay ma-access man nimo basta kay imo di ba ang imong gabiton kato imong mga papeles maghuam na ka og cellphone dito adto kas pulis magpatabang ka pwede na kayo na nimo himuon kay sa muari ka diri mo gasto ka tibok adlaw nimo imbis magtanom ka karon di sa kay mo bayad ka sa imong SS sayang kayong adlaw nga pwede naman og moadto ka sa munisipyo maghangyo ka dito na sila daghang mga buhatan nga pwede mo pahuwa mo cellphone for 5 minutes makarehistro ka unya pwede ra ilakwo na lang nimo ato kabayad sa imong pananglitan dunay partner ang SS nga collecting agent nga na diha ato ra ka mo bayad aron di na ka mo anhi dinhi kadlawon mo na itong gitambag. Kasi ginta siya hangad, no? Pero, I think, kung ato lang yung ipasabot og maayo, na-adjay daghang makakuhaan kaya ato mga kabatanunan karon mas mulakaw sa balay nga dili magdala og pitaka kaysa dili magdala og cellphone. Daghan kayo niya ana. In fact, kasta kita mabiktima ni kanang cellphone nga mauna masud sa bulsa, feeling pitaka man siya di ura pud og okay ra ni abot diri patay, di man mo bayad, di man mo dawat ni karinderya, dog Gcash, ay, saon mo nila. So, mga ito mga problema karon. But going farther, mga higala, na ay extended services ang SSS nga gitan-aw para sa Bohol, no? Kay bota nga, diris Tagbilaran, o mudasmag ta diris Tagbilaran, kada buntag, puno. Kunya, napay ubang mga extension service offices na to nga kining dili pud regular mga tao kay di man ang SS di man makahatag pa ani until ang LGU mohatag og space para lingkuran sa ilang mga tao. So, unsay plano sa SS nga magpalapad sa physical service, sir? Yes, Sir Reno. Katong experience ni Nanay ganiha nga sayo sa sa iyo gikan sa bukid. Dili lang siya. Daghan og yung nana mga adlaw bisan dito sa Cebu. So that is why part sa ato ang program no for this year particularly diri sa Bohol
That's why we are also here. Kauban nako ang ato ang acting head sa SSS Visayas Central 1 Division, si Sir Eric Coronado, and with instruction of the SSS management to check the possible areas kung asa ta pwede makatukod og service office ni SSS. So magpuno kung nakainumdum ka Sir Ray last 2023 usa na sa gi-raise nga concern sa taga diri sa Bohol nga dito sa kanus Panglao. dito sa Panglao kanus aman in town may diri matukuran og bag-ong opisina sa SSS nga kadako sa Bohol duha ra gyud opisina in town diri sa Tagbilaran sa ubos nga parte sa Bohol ug katong dito sa Talibon sa norte nga bahin sa Bohol. So how about ang katong naa sa Eastern Seaboard nga mong travel pa padong diri sa Tagbilaran no? So muna karon isa sa purpose sa among pag-visit diri with Sir Eric Coronado is mangita og area kung asa ta pwede maka-establish og bag-ong service office. And gahapon sa among pagtuyok dito mi og Trinidad dayon sa may Hagna, and we are also eyeing diri sa Panglao with the increased economic activity sa area. So muna ang atong ginatan-aw, and muna ang i-recommend dito sa management nga mga area for possible establishment sa new service offices ni SSS. And also katong concern ni Nanay ganiha, actually sa Cebu we've already implemented the branch appointment system. Okay. Kana bitaw ang member is maluoy ta nga mahurot ang oras diya sa opisina. Oh, labi na gud kinay number ng mga tag. Oh, Magkuha og Okay. number maglinya. Oh. Once na ana ko'y number, magpaabot Mabot na pag ko yun. kay may naay mas Niya nauna pagtawag pa nangihi Tawagon. ka di ay patay. Luoy kayo, di ba? Ang requirement. Babalik ka Balik naman. naman. So, gi-implement ta sa Cebu branch nag-pilot ni appointment system. Okay. So, si member mismo siya mo pili og adlaw Oras. kung oras kung kano sa iyang transaction sa branch. So, muadto siya sa kanang oras na iyang gipili. Okay. Walay oras nga mausik sa part niya, sa part pod ni SSS, gusto ako personal ha. Counter man gyud ta Ma'am Haze for the longest time. Gusto ko mangutana nga, sir, unsa pay laing pangutana nimo? Ana pa ba kay laing pangutana, sir? Pero tungod sa kadaghan sa nagpaabot, tungod ang member pod maikog na lang pod mangutana kay Mangutana. ana karon sa nagsul sa iya. Dili nato kanang holistic approach ba? Dili masulit ang Dili servisyo. masulit ang pagsulod niya. Layo kayong gibiyahian. So, nanginaot mi nga kana atong branch appointment system, mapangutana nato Tanan. kung sa iyang gusto may bawan sa SS. Kaya na may uban si Ray nga nag-loan naman ko ana sa una nga nung wala man nagisulti sa ako nga naay lump ang akong contribution kada mo file ng retirement ba na may problema yung contribution nga wala man ko sulti ana sa una nga naka-loan ko kapila ko nag-loan di ba? So kana karon with the branch appointment system ma-address nato tanang concerns niya relative to his SSS or her SSS membership. So muna nga to ang gi-studyhan karon nga implement diri sa Bohol para mahanay ang ato ang paghatag og service ngadto sa atong mga member in compliance or in consonance sa trust sa among current PCEO, PCEO Robert Joseph Declaro nga number one yun is improve customer service. Okay. Or we should aim for service excellence. So kana ang ato ang gi tan-aw nga paagi nga maka-improve or mapa-improve pa ang ato ang service delivery ngadto sa atong mga members. Ug ang provision sa additional van for Tagbilaran branch Ang Mami. SSS katong sa to E-wheels. E-wheels. So, SSS e-wheels. makahinumdum ka Ma'am Haze, no? Duha ra man gyud ni diri Tagbilaran O o talibon. Talibon. So, So, samtang wala pay opisina, Kami katong e-wheels na to, Ma'am Haze. kami ang mo doon kadto sa kabaranggayan Okay. para mo offer sa mo services para dili na lang sila mga down in town o pila ngadto gari dire sa Tagbilaran. So before mi mo adto amo man na silang pahibawon ang LGU nga mo visit mi dinha nga ani nga date nya ang katong kinsay na ay concern sa ilang SSS pwede ra gid mo ato usually ato man mi sa ang LGU nga barangay court or unsa nga office nila nga mo offer. So nga to me magstay for the whole day o nga mo entertain me og any transactions
para ang katong mga member nga imbis in taon mga adlawon pa sila o mugasto sila pamliti, basto sila kaon, mahurot ilang oras, so ato na lang adto mangutana sila og unsa ilahang gustong ipangutana. So, balik ko na to, ang SSS doon ay plano mag-set up o physical offices while sige gyapon tani atong online, no? Kaya atong online di na medyo ni mawa kay murag everybody is stepping into that future na kaya gyud na sa online. So, ang option nga gitan-aw na to would be ang Hagna ug ang Trinidad dito katagahapon. okay, sa so Trinidad. Trinidad. The LGU of Trinidad, they are really willing. Yeah, Ilang yeah. yung gihangop ang idea nga butangan sila og service office dito. So, niya tumigahapon sa Trinidad, Hagna, o ang diri sa Panglao area. Okay. Muna nga to ang mga lugar nga we plan to establish Okay. new SSS offices, service office. But does this mean nga kinahanglan mag-set up og bagong physical office or LGU in partnership with LGUs nga mo take pan lang Yes. mo occupy lang sa space. Correct. SSS office, physical office in partnership with LGU. LGUs. Actually, one of our requests is pwede ba silang makahatag o Okay. ilahang manpower o at least 2. Tapos kami magkahatag sa o manpower sa kana ng service office. Okay. So dili kay magtukod gyud ang SSU building, no? Dili. For now, kay bota nga magtukod ang SSU building, daghang mo tana. Iya gato maganing tilampuan. Pero well, the government doesn't work like that, no? Kay bota nga ang SS for now tungod kay ang ila serbisyos mga tao, serbisyo kauban sa serbisyo sa LGU. So in partnership para sa mga kalungsuran nga interesado labi na gyud tingali aning kuan kay murag ang Tubigon interesado to sila. I don't know kung saan nahitabo to kay diha naman ta ilang giingon nga the last time nga ni-visit ang SSS dito itong naatay operations nagka-istorya tas mayor murag okay ang mayor nga mohatag. I don't know naapa ba ang the same offer sa SS nga adto sad sa sa Tubigon. Considering ang Bohol upat ka size na o mag-cover kung pananglitan instead of Panglao diri sa kuan, no, diri sa Tubigon. Anyway, SS ang mo decide na mga igala dili kita. Ato lang ang hiuon nga basin og pwede para ang kining catchment area gikan sa Luon, Calapit, Tubigon, Clarin, Inabanga kana sila mga lugar Danao tingali ari na muna og diri sa ubos para sa ilang services, no? Kay bawta nga ang SS dili gyud na mahimosad nga mawala ang ilang physical services kay naa man jay mga tawo nga kiniliging kinahanglan jud nga moatubang sa SSS pananglitan kining makalimot ka sa imong kaugalingon nga SSS number. Daghan na mahitabuan imong SS nga card tuwa sa imong pitaka nga na hold up or na snatch or somewhere you lost it along the way. Lisod kayo i-retrace, no? So kinahanglan ang pinakasayon nga pamaagi would be ug dili ka suwetos online at to give ka physical. So moadto jud ka sa SSS. I don't think nga ang tanang tawo nga makita nimo karadlaw sa SSS mo nay tuyo diha. So nakaibawta nga naa jud daghan nga mo ana diha nga mobayad ra nga sayang ang oras kun pwede na diha nga ari sa online. So mo ra gyapon mahigala. Okay. Now what else? So sa On Wheels naay ibutang SSS On Wheels diri sa Bohol. Unsa man ni? It's a program ang kanang SSS on Wheels. It's a program nga si SSS mo adto sa barangay, munisipyo gamit ang sakyanan ni SSS. Okay. So, ang sakyanan ni SSS na yung mga staff, suod, muadto sa barangay, magkanda ko service. So, katong si nanay, for example, madto sa office, mag-file retirement, di na siya madto sa office. Okay. Muadto na lang siya dito sa iyang LGU. Or kung kano sa schedule sa atong e-wheels, no? And, ang challenge before sa atong Tagbilaran branch, isa ra in taon ang among sakyanan diha, Sir Ray, nya mo pay gamiton sa atong mga account officer para pagbisita sa atong mga company, pag-remind sila ang legal obligation, para bisita sa mga empleyado. And mo pud na same sakyanan ang gamiton sa atong e-wheels program, no? So fortunately naay gihatag sa tuwa additional nga van. So ang isa na naa sa Cebu, yang isa ipadala hopefully next month ipadala diri sa Bohol para ana nga program na e-wheels. So katong mga igsuon nato nga
naa dito Sa sa mga lagyong lugar. Eastern part sa Bohol, pwede mo coordinate sa inyong barangay or sa inyong munisipyo nga pwede Mag-request. magpa-schedule ta kang SSS o e-wheels, SSS on wheels diri sa atoa, aning pitsaha, aning lugara kay para matingob og hatag og service ni SSS ang matingob og address kung unsa may concerns aning particular nga lugar. Pwede na siya, Sir Ray. Okay, so i-request lang ang visit sa SSS kay ba puta nga ila po na schedule dili kay imong immediately gusto jud ka nga gusto ka. So para sa mga local government units nga interesado labi na gid ning mga panahon sa mga foundation nga magtapok ka mga tao, no? So mo ni most kuan kining nindot nga mga lugar, mga panahon jud nga naa ng SS kay naay daghang mga tao. So i-schedule da ano pananglitan na magtan-aw mo nga bibo nga activity para sa sunod nga foundation. By this time kanang dili pintok nga oras ba i-schedule na daan kaya aron maka-schedule po ang SS so makabayaw mo og on that day naa ba sila or wala kay basin og simo announce wa pa mo maghangyo sa SS day. So basig SS may madaot na sa dana ay na to og sabot. You can even ask munisipyo basin og okay ang munisipyo nga sila mo bayad sa paniudto baron or kay inyo man ang giimbitar, dapat ihawan nyo na inyong manok. Ay, ako lang ako lang ang akong mga Mag-ibaon na sila. Manood dyan ba yan? Iwanta. Mag-ibaon na bagyan mo eh. Basig maninood ba? This program is for No, free. libre Mga na siya. kaigsonan, Bravo. libre na siya. Walay Siguro, bayad. Siguro, pwede siguro Ma'am ang email address sa office sa Tagbilaran at nihatag sila Okay. para sa ilang mga request aning emails Ma'am Hayes. Okay. Para maka-request sa e-wheels, pwede mag-email at tagbilaran@sss.gov.ph or you can call 411-5477. Okay, ato ni ibutang sa screen later mga igala, no? Ato usbon tagbilaran@sss.gov.ph. Email lang kunya tanawa pod nga na-receive ang inyong email kay basig tuwa na kadong sa kana bang dagang folder ani mga LGUs bitaw nga adto ra kadong tuwa sa spam ni or imbis ko to sa draft nimo mabutang. So siguro kay kining kuan man na yun pangitaasad i-follow up sa kung sa okay ba o dili kay aron dili kay ngog mura ka ga shotgun na nga bahala na tong balag sa kadong no. I-check sa din nato tungod kay bota nga kinang tanan na ning kamot nga makatag og serbisyo aron mapasayon nato kinabuhi kay dili sayon ang kinabuhi nato ron no daghan ta kayo og gitan-aw daghan ta og kining asikaso mas maayo ni magkahibaw na tanan nga naay serbisyong libre nga naa sa ato. Okay. So, so far nakuha na nako para sa itong mga listeners nga naa karon pwede sad mo nga mopada sa inyong mga pangutana or inyong mga issues kabahin sa atong gisgutan karon i-comment sa ubos aning atong kuan aning atong gistoryahan karon kay nakibota nga basin og sa amo sad nga kuan ginagmayng paagi makatabang ni og hatag sa kasayuran niya kanunay man nato amigo ang SSS Tagbilaran pwede ra pud nato og textan ni boy na pangutana bahin ani pwede mo matubag aron itubag nato sa comment sad kay para sa imong kaugalingon nga problema, imong kaugalingon nga solusyon ang ihatag sa solusyon para sa imong problema ang ihatag sa SS. Okay, what else? Taliara kayo na itong gisgutan ay. So, appointment system wala pa sa Bohol. Wala But pa. hopefully, Studyoan. atong Nanang ninyo ha? Okay. So nagsugod na. Nagsugod na mi og hinahinay sa appointment system kay naman gitong mga lagyo kayong lugar nga maabot nga itong mga hapon na unya kanang daghan either daghan og tao or nahutan ba sa numbers unya dili na sila kahuwat ba nga kanang chance na sila di na sila kahuwat so hinahinay sa na mag implement ang appointment system sir Dan magpili sila kung unsa nga date ilaha nga available unsa nga time yan dagana mo sila og slip so kung kana nga date na basta within the time frame modong ra sila sa office nga amo ra silang i-guide kung asa sila nga counter mo adto. Okay. So Okay. Contact number palihog ani
Sa Sa SS Tagbilaran. 4115477. 4115477. Mo na siya sa admin o Okay. nga sa kanang MSS section or Member Services section 4123934. 4123934 sa Membership Services section. Yes. Nga katong 5477 sa admin to mga higala. Nga email tagbilaran@sss.gov.ph para sigurado. Ato nang i-flash karon, ato nang i-flash sa atong makitaan kay aron mapahinumdom pud mo kanunay nga kaning mga numerohan naa ni kanunay dinhi siya biyaan. In fact, napa ba tong service sa SS nga naay sa bandon nila? Wala na. Wala na. Gato'y panahon actually ko Pero, higala, no? yes, pero ang kuan karon in-law sa Saturday. So si SSS Tagbilaran mo open na siya from 7 a.m. to 5 p.m. So sa as 7 early as a.m. 7. na ay certain magsugod na ta panghatag og numbers o nga nasa certain counters nga magsugod na sa panawag like sa atong tellering o sa atong e-center magsugod na siya kay mo magyud na siya daghan Kinadaghan ng tao. kinadaghan ng tao. So magsugod na migtawag na 7 a.m. Okay. So 7 a.m. na. Wala itong Sabado pero sa Yus Buntag, paitalisuran eh. Mao din nga na ako'y nakuyog kanto kay pag-ablis ko no? Pag-abli dito sa mga restaurant ng ana diha dool sa SS. Mao to nangapi in taon ng tiguan. Okay. So what else do you wanna basig doon na po may gusto nga ipasa nga to sa itong mga kaigsunan. Basta so far, kaning nakuha na to itong bonus, katong kuha, no? Booster na to sa pension. Unya, nakuha sa na to ang kaning appointment system na to. Unya, karing atong physical services, katong extension offices. Just in case, 5477 or 412, na mga higala, makita na ninyo ang contact number sa SSS Tagbilaran. Nagkakasalamat sa atong teching nas technician dire atong AVR Sir Iboy for putting up the information. Yeah, of course, pasalamat sa SS kay ilang gihatag ni nato. Masayon na lang. Unya kining ban paani nga service nindot og doon na ba tayo record ma'am? Katong bitaw nga itong gitawag ganina nga katong sa mga LGUs nga kasangga, doon na ba tayo record so far sa mga lungsod sa Bohol nga nanay? Yes, na sila na record pero wala lang po ka. Wala ta magbitbit karon no. Pero atong suwayang paningkawot mga higala nga atong hatagan sa kini bang call out ang mga LGUs. Labi na gitong nahatag dai na lang ni wa mahatag pa kay basig mawawan sila ato tingali nga hatag unoy positive motivation para sa mga LGUs nga duna nay active agreement MOA with SSS nga sila mo kolekta sa JOs o casual no casual workers kay luoy jud in town sad. I think og ato ning mahatag basin og musunod na ning uban no daghang mga barangay mga eskwelahan kaning mga eskwelahan sad no daghan kayo ni Bohol mga public nga mga eskwelahan nga ilang mga trabahante dili in town na empleados gobyerno no kanang mga janitor na to diha kanang mga security guards nga pwede na tong gamiton aron makatabang ta nila so ana wa man sila kinahanglan nga counterpart contribution no wala diretso ra so ang ato lang pag consolidate kani unya pag generate og PRN aron mabayran sa din nato silang tanan kay pwede man og kitay mag-control basta okay lang ang mga empleyado nga atong bayaran ng ila di na sila magkabuang og kanang allocate sila mga gagmayng kuan bitaw sweldo nga ato pud kuan og kuan mas mayo og gikan sa employer limpyo na ang kwarta nga madawat o nakuha na ng SS kaya aron di na ka magka problema ani nga atong sistema. Okay, so doon na natin nahibilin nga 10 minutos no 10 minutes of time nga nahibilin sa atong oras. Unsay gusto niyo hisgutan? Gawas atong services nga gihatag sir. Yes, sir. Ako lang ipuno sir no kay sa dito sa probinsya sa Subo natay activity nga himuon para sa mga virtual assistants or para sa mga freelancers bitaw. So diri base diri sa Bohol na ay mga vlogger baron diri nga isuda ng vlogging na
na entertainment industry, di ba? O katong mga freelance, Mga content creators nga daghan creators, virtual artists. Kay ba mo mga igsuon nga pwede mo makapa-member sa SSS as self-employed. So kay base nun niya mayroon sila nga freelancer manggug ko ang akong employer na abroad, ang akong mga kliyente na sa gawas. So usaon ako pagpa-member sa SSS. Okay. Dili siguro ko pwede kay na masagawas ako ang employer. Actually pwede ka makapa-member sa SSS as self-employed. So muna nga akong personal panawagan sa itong mga igsuon diri sa Bohol ng mga freelance artist, virtual artist, mga vlogger, no? Nga pwede mo magpa-member sa SSS as self-employed para makasugod na mo og hulog sa inyong contribution para sa inyong kaugmaon. Buhat natay madawat ini edad nato og 60 years old. Okay. So, this also goes through sa mga kini mga nanay nga nas balay, no? Kasagaran ani ra bagyod wala na sila tungod kay gasaling na sila nga cover sa na SS yang banda nga nagtrabaho. Pero actually pwede na to ni og i-explore sad kung saan ang mga nanay nga makahatag sa tag atong kaugalingon nga contribution para sa atong kaugmaon nga pananglitan na usahay niya basta kay magkasakit na matingas sa kay matilok gid ang kwartas pamilya, no? So at least naapat yun tayo mali-li nga lain. Gamay ra ni nga contribution ni mo ginanglan, but then pwede ni nga magamit ni mo para medical benefits, kaning loan nga itong katanyag. And in fact, para sa usa ka membro sa SS nga makahatag og usa ka contribution, para gi-cover na to ang funeral benefits, no? Correct. Oh, usara ka hatagan mga higala, pwede ka makakuha ni. Di lang po tabagampo, madisgrasya ta ang unang buwan. Kay gibota nga mas dako pa ang benepisyo nga itong madawat kun pananglitan, mas dako ang atong contribution. And that's why kinahanglan na to nga sundon gyud ang atong usual nga schedule sa mga bayronon kay di na to mahinduman ni usahay lagi. Masayang ba usa ka buwan gupod na nga di ka kahatag sad para sa sunod, no? So sayang kayo ug imo pa nang nahatag ni dako nung ta kayo na imong pundo karon ug wa pa nay buho kita. So ngana na lang tingali atong panawagan kay bota nga wa na. We have more or less mga 5 minutes na naibilin. So final message Sir Sherwin? Yes, Sir Ray. Unang-una, daghang kayong salamat sa PIA for giving us the opportunity nga makasibya or makahatag og information relative to our program sa SSS ngadto sa itong mga members diri sa Bohol. Daghang kayong salamat, Okay. Sir Ray. O katong mga kaigsunan nato nga nagtan-aw karon, among giawhag nga kung naamoy mga concern sa SSS na amang tong email na atong gihatag niya, email sa amo o katong mga numbers na telephone number tawagin mi para ma-address na to ang inyong concern. Kami gusto po namo nga matubag ang inyong mga concern tungod lang sa kadaghan nga member na ni SSS. We are 43 million po. And muna ga expose me og ga explore me og laing pamaagi nga maserbisyoan nato sila og tarong muna yung thrust karon ni PCO nga we should achieve service excellence. Okay. So muna tawagin mi magtinabangay ta, no? Kung naa kay concern pahibaw ami para matabangan ka kung saan imuhang mga problema sa SSS sa branch, sa email, sa katong number, sa atong mga partner nga mga radio stations diri sa PIA. Kung naa kay concern katong gingon ni Sir Regan niya o sa ka-text lang dito sa Tagbilaran kung naa pangutana Automatic ka sila. refer na dito sa Tagbilaran para ma-address, no? Nga di nakakinahanglan mo adto pa sa opisina. Okay? Daghang kayong salamat, Sir Ray, ug mga kaigsunan naman diri sa Bohol. Ma'am basic lang may announcement Ma'am Hayes. Ang ako ra kay ato ang i-utilize ang ato ang mga payment channels like e-wallets, online banking o atong partner banks ka para dili na ta maghuot sa opisina itimpo nating bayad sa atong contribution. Mora na ako, sir. Thank you so much. Okay. And with that, mga igala, itong tapuso ng segment sa itong kapihan sa PIA ro nga si Manaha. Naginaot mi nga sa kagamay sa information, although sa kauras ato ha. Naadjud mo yung nakuha. Bisig ginagmay na, kaya ato din, kinahanglan nga kini ato i-overload ni atong utok na para ginhawa po na to usahay, no? Pero kini ato lang is makatabang ta sa atong kaugalingon, makatabang po ta sa uban. So paningkamot ta nga
as trabahante karon og naa kay gamay nga medyo nahibilin nga kwarta nga wa pa jud matilok, mas maayo na nga imo nang pasagdan o gana mo drain na sa imong wallet, ari na lang nato ibutang sa investment para sa itong kaugmaon. And SSS is much more willing to help us with that. Dili kay kanara ang nakanindot ani would be ang imong pension fund mabloat tungod aning gagmay savings. Bahalag pila o ganahan ka 500 pesos para sa bonus, bonus para sa ganahan jud kog bonus booster para sa booster sa atong retirement fund, 500 karabuan additional. Gamito nimo mandatory ka na nga magkuan online pag yun. So dali ra ni kaayo mga higala, di na kinahanglan makaibaw imong asawa ni tungod kay inigsod sa imong GCash pero may diretso niyong balhin, no? Paspas kaayo ni dali ra ni kaayo sad nga trabahoon. Nga to ana it would be ni panahon nga retire na to matingara sila nganong nakapalit og auto nga bago na nga wa na to gamita ang retirement sa uban nga mga sources na to. Nindot ni. So mo po na atong tuyo og tumong mga higala bisag magkagamay kamatag bay kamalig kilid sa atong balay nga ato ta didto wa nay hagdan nga sakaan ato na ta level na kay panahon sa atong pagkatiguang panahon sa panahon nga kining di na kaayo na to magamit ang atong kusog ba. Kataganahan nga ini gawas na to napatay daghang sakon or kanaugan kay duol tas disgrasya na. So with this pension fund nga atong pwede magamit, ma-boost po ang atong energy nga taas-taas pa makita tas atong apo ug apos tuhod. So with that mga higala sagad sa Philippine Information Agency sa Central Office, sa atong Director General, sa atong Deputy Director Generals, sa mga opisyales sa PIA sa Central Office, sa atong mga opisyales sa Regional Office, sa atong mga provincial kanang government information centers all over the Visayas. Once again, kini si Ray Andrichu, kauban ni LB Bugosya, ni Iboy Tista o ni Rolly Uy. Dako kay pasalamat na to ni Junior Bebet, no? Nga naapod ipadapot sila diri na si Ma'am Hazel. Unya of course sa atong si attorney Alberto, no? Kaya gipada si Sir Sherwin diri nga mapatabang sa atong kampanya sa pagpakataps kasayuran para sa kadaghanan. So with that mga higala, manghinaot nga sunod Huwebes, sunod Biyernes na to nga kapihan, magkuyog lang gyapon ta para sa atong paggahom sa atong kaugalingon. Maayong adlaw na itong tanan.